Apas mo makadiri. Ay nga. Mamad naman din ako. Wala, dili na mo tabang ni mo kay mato sa ko dito. Batsis ako kay mga na sa kong kahoy. Nagkang pagkitag kahoy ba? Ha? Daghan pa kanya palitanan. Pwede na, tabangan lang tikana. Tabangan lang tikana. Nagbalik na ko. Uli dayon ha kay dungan pagpaniudto. Oo, nagdi pa ko maabot dito. Uli na ko. Ikaw na ako. Nagkana pa yaw-yaw di. Bye-bye. Bang! Grabe oh. Ay, ako makasal. Yati, hayang-hayang mamura magpensyonado. Ay, sus, di mo na isaba mo. Mura magbagong narilisan lagi sa kuwan. Diyan, Oh. hapon. Mali. Asa man ka una damo kag kuan sangkot. Mga hoy sa ko dito kay pang dagamig order. International na mong order. Wow. International na. Oh, Lubot. lagi. Mong Lakaw deliver na, ni mig lakaw US, Afghanistan, Kazakhstan, mga yana mong Wala nagsalimuang manibanang Kristiyanisa. kana among raha nga mga aroma lagyo nga nalagpot. Manang magpugi kung maayo dagko na tanaw ang balay dito. Hapit na. Nana may usa ka buktaras na nabutang dito. Ano sa Samot ang hangin ay pati jud ko sugay noon. Ay day. Oh, tiwa ka bantay ni Saryo ni Agi diri day. Mong bana ay bago na to yang yan. Damo. Mao gani gaya pong mangahoy lagi siya nya Abugiro kay mong bana ling oy. Ako na may orders Afghanistan, ako tra Pakistan. Bao na mo pa anak kong bana day nga sa Korea may lang na tinuod 1/4 pod. Ano to ay? Ininar kayo to day sugo aw nang mangahoy kuno siya nya atot karon wa pa nabalik. Day ka diya ayahay ba ni na. Mas Releasan ka sa free taday. narilisan ka kanina sa ako ano. Gahapon oy, awahi jud kas balita. Bawlang nimo oy. Aday oy. Ibang raha unya. So maabot nga milyonarya. Kay dagko kay gorda lalaing nasod. O lagi nabuang na guro na kung bana day taka Kay ato yaw ato yaw. imong bana kay pati kay pangawi ano. Gutom gito day mao tong naabot siya sa Afghanistan. Diyan sa tika diya oy. Sige, Leng. Medyo hapak. Ayan lang. Uy. Grabe sa kalapoy wala diligo lab. Tanamigo uy kay may nang uli. Grabe nagpilit man ni oy. What? Ayo. Ay sisaba pa. Duot na duot. Iduot. Nakungan pa ni nakungan pa kani ako ang duot. Inang na jugag kuan nga duot day kanang hard. Ay man gunang duot maayo. Ya paspasan bagyad. Spasibo. Maluyam sa taan ni oy. Jackpatan yung pagkariya na ay grasya ba paksit o kakasawa ba nag-uli na ko ron mao ito mapabuthan ako Agay. paksit Oh no! Kalalami kayo. Alam mi kayo. Ganahan di ko inaning paduot yun. Iduot ba? Ya iduot to yung mayo. Iduot pagyud. Uy, kapoy na kayo. Ayaw sibuan to kay kapoy diha. 哎呦我的妈！ Kuya. Duot. Duot pa ba? kaluoy yan Kagduot. kaluoy yan yung uya ba Ganahan di ko hard day. Easy day. ay hingtos mo pa na sila dito sa dagat Nang easy para dugi mo man. dili pagis katunukan hanggang kay Roma matoslok yun yung lubot niya Ano laboy kapoy na kayo. Ayaw di ka para nagaani ka ng 150. Ayaw sa 150 eh. What? ano balik 150 ra Ikaw ba yung nagpilintos? Grabe sa utang yun. Agay. kalungi paminaw Saan pala mo eh. Ramak ng nabuta. Kaya niya karon. Sige kag paduot. ay kahoy mahimuan nila na pasag di lang panagsara ni Panginas. Karon magsige lang kag paduot. Bakit ka matagbaw? kagilok paminaw murag gigitik ang akong bugan laluwer bunker dai bunker luwer bunker Ang hinarap ko ginandos. los ng mga luso aron Kailigo. kaluon Nay, pilit niya eh. Oh, kamata sa dagat doon. kaluon bahala na kung kaana Sakto na lapoy. Wag ko tadi mo. kansi
Gitanaw na ko gisubay na ko asay nindot aning kahuya. Ganina ra ko ginuwat nimo dito kay mga untawa jud ka no. Ni una na tagakaon dito. Oh. Ora gitaminaw nimo. Saron. Namuso ka diri, namuso. Wala oy. Kanang kahuya ba akong giplanuhan kay murag nindot na i-deliver dito sa Afghanistan. Afghanistan sa imong kabuang. Oh, Pagtarong sa Rio, hindi ka maunay nang gibit-bit nimo sa Rio, ha? Namuso jud ka din sa Rio. wala. Ha, namuso jud ka Wala din. oy. Kasi wala. Tsaka may mamasuhan diyan na tao diyan ang sam tao kay. Kaya kisa mo ta kasi jacket o nga. No. Uy, kamo sa dinaba, ug mag-ana mo. Inaya na yung tingog kay akong bana dili. Legit. Wala oy naminaw ko wala rin ko. Ano mo diya dai sa baan na ninyo? Kini akong bana namuso ninyo. Kaya napanaana mo diya pagkin kanyo sa baa. Namuso nga. Nanginhas mi, nagpaabot mi sa among paon, nagpahilot ko sa akong bana kay gilantan ko. Tried it. Akong gilo. Ano saryo? Ito dagat ka ito sige ka dihag sa paminaw anang ilang. Namuso po day ka sir. Wala sad. Naminaw ra sad ko. Alo, naghilot rin kami sa kong asawa yung taon, oy. Grabe ka. Wala na lang uy maghilot pa tag tiwas na. Pauli na po. Ay nagpangahoy, ay nagpangahoy. Ay nagpangahoy. Kita mo magkinahuyay dali na diri. Wow. Kay ganahan ko dali rin diri. Mangahoy sa ko oy.